Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Mudalit kaninyo ning sugilanon. Layas! Karon o ugma? Karon! Imo kong ihatod o dili? Agay, patamparus ka! O dili! Igo na hinuong ko, nay. Onya, mahuwat kang gokdon og sundang! O dili! Oh, pamila ko, nay. Kay mulayas na ko. Ikano 28 na ni kahigayon nagipalayas ko ni nanay. Kapait. Ay, ang akong ereng! Oh. Tama! Ay, kabala ka, Lola! Ako'y bahala sa imong iring! Stop! Ali, Ming! Ali, luwas na ka! Uy! Oh, sorry, sir! Di ara imong iring, Lola! Ay, salamat! Dawata kini mong ganti sa pagluwas akong iring, Inday. Usak kaliso sa kapayas? Oh, may nagkinahanglan na sa akong tabang. Ang liso. Papaya! Ako si Pia Papaya, ang inyong manluluwas! Mapapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Pia Papaya! Dili siya ang inyong ordinaryong babay. Kay siya si Pia Papaya, ang inyong manluluwas. Tagsulat, Fergus. Ubo sa direksyon, Alan Goliat Acorda. Spinner, Aldwin Acorda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit kaninyo sa SED Marketing Incorporated. Abang sa langit, sa mga bulan sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap ng daanan. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin, ako'y napatingin sa dalagang nababalot. O karon sa ato sugilanon nga naguluhan, Pia Papaya! Papansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. There must be a mistake here. Dili ikaw katong ako nakita sa stage ganina. Usa ka nindot kayo og lawas nga babae katong nagbarog sa stage ganina. Nga nagtaod og maskara gikan sa iyang mata, paingon sa iyang ilong. Nakasiguro ko nga dili kato ikaw. Si Angel ka to, sir. Og nakabiya na siya. What? Oh, nakabiya na? Pero nga naman. Diin sa agi, ha? Nganong wa ko makabantay niya nga miagi din eh. Diin? Kuan, dito siya agi sa luyo. Ha? Wa may... Oh. Ogoy. Uy, manig ko lagi kong. May agianan dito. Dito siya agi dapit sa kilid. Naadi ay. Ano go, no? Mau ba? Toyo ko ginunta siyang at nga naron personal nga. Mag-congratulate niya. Og una ihatod paingon sa ila. Karon di ay ni aman ni si... Uwa naman siya, sir. Nagdali to kay... sugo ko na si Lawas kay naglain ang tiyan. Oh, I see. Ano gon? Oh, well, iya ba kamong mga alalay? Nakasiguro ko nga naamoy number niya. Tagai ko. Zero... Oh, 0. Dili gid maayong buhian ang babae ni sir. 0 what? What's next? 0 sa ato pa wa siya cell number kay wa mo siya cellphone. Oh, impossible. Posible sir, uy, kay wa man siya cellphone.
Fine. Okay, just tell me kung asa siya na puyo. Where? In PAC, Angel, sir. No permanent address. What? Yes. Imposible. Hindi ko makatuwa na da. Wa si... unsa man di bagid mo muhatag nako sa iyong address o number? Ako address ang numero? On 0922222 plus 2. What? Siya, uy. Mga ipagit sa akong number nga mahimo na mangud nga muuban ko nimo. Lahos sa inyo ron. Excuse me, miss. Nagstorya ba ta? Yeah. No, dili ka nga akong kastorya. Sila. Yeah, kami. Kauban man ko nila. And, so us, we, kay kauban man mi. Uwahay na lang kong aboy. Ipal og face. Fine. Nakasabot na ko kun nga nung di mo musulti kung asa siya na puyo. Okay. No. Wait. Here. Sir? Para unsa man ang 1,000 pesos, sir? Akong bayad aron musulti mo. Wait. Oh. Di ba maumani ang inyong gipaabot? Unsa? Oh, unsa man busing? Wa man gini mo madadin hisod sa imong sakinan. Hay naman babae nga imong nasaitan. Mga busit nga mga pobre. Ha? Nga naman busing. Pandaran ni sa kinanbon. Pagdali. Kinagsipog ni akong Oh, yes, boss. Huwag mo sulti na ko kung asa nagpuyo katong midaog ganina. Bisa ng cell number. Wa usab sila muhatag nako. Shit. Makanakot. Uy. Kuang tingali sa Suborno, busing. Mga way-ayo nga mga pobre, bon. Sige lang. Masahiran ko ra gihapon kung hain magpuyo katong bayhana. Maluin na ta sa ubadi ha, nga nangangkong mga kauban namo. Ako imong ipadungog-dungog, bayot. Ngano, naigo ka? Basin ikaw. Ikaw bayot ka ha? Ganina pa ka ha? Oh, unsa man? Unsa man? Gusto kag bugno o bugno imong gusto? Ew! Ay na lang. Kay dili di pangkalsada ang akong beauty no, pang stage ni. Dili ko mahimong masamad kay madaot ang akong skin. Nga daot ng daan? Unsa? Last na lang jud ka ha? Tina? Ano? Bugno aning bayot buang. Ha? Unsa to? Ay kalayo ba nimo? Ngano naa pa man ka diha sa among luyo? Dagan kay ko gibit-bit bugat. Kalisod kayo. Unsa? Dili mahimis. Ay, maluoy na lang tani mo, Tina. Gimo kang atsay, aring giila ni mong amiga. Wala ko pa ikaw, biyaan na ni mong nagpakaroon nung mong kanang higala nga itago tas pangan nga Emmy. Zed Panyawan Plus Health Testimonies. Mahilig ko magdula og basketball og dili gid malkayan nga kapuyo ng akong lawas. Nay panahon nga dili ko ganahan muliho kay luya og kutas ang akong lawas. Wala giingnan ko sa among coach nga mag-Zed Panyawan. Ug salamat sa Zed Panyawan Plus kinibalik na ang kalagsik sa akong lawas ug nadungagan ang akong energy pinaagi sa Zed Panyawan Plus. Mark Padilla, taga San Miguel, Iligan City. Health Testimony. Magmatuod sa kayuhan gamit ang produktong herbal sa Zed Marketing.
gusto sige, na mo, ah. anak. Unhi ko, Excuse me, baby. Biday. Unhi ko. Bumating daan, be. Ha? Ano rito magkagubot? Itong speakers. Aray may agi speakers. Oh! Nganong ato ba mo paagion? Ngawa man dito ang among bay. Parehas matagdapit nga gipuy-an. Ay, oo, di ano. Ha? Sige, mauna, me, ha? Uwahi lang mo, ha? Nganong uwahi man me? Magsunod mi ninyo? Awahay gani. Maong magsunod mo, lo. Noosod oy. Unsay na oy? Naaygi. Gilokdo? Mao ba? Wag ko magingon na ikaw rin nagsumpay. Bala ka. Sige, tanan mo eh. Kapoy, kano ka na bayhanak, oy. Magawa sa points. Tanan mo. Una na lang mi ninyo, Emmy. Una na mo? Oh. Una mo? Di ba labad? Che! Tanan mo. Labad. Chesap ni May! Katugay man ni mo diha! Pagdali na! Nawahin na noon nila! Nana. Oh, siwag yung tikaw-tikaw niya, ha? Mupauli kog sayo sa amo. Mo ang gilungagan ta kandaan. Aron di na ka maghago paon niya inigmata nimo. Ay, buta na gini mo. Kailak mo sa tanim mo, tao. Tama niya ay. Kailak tag munggos ni mo. Kailak tag popcorn, ha? Kasauon lang ka. Kasauon ka? Unyag i-unfriend kahati ka, okay ra ka. Ato na ko ay samtang sayo pa. Maghikay kong daan aron nag-abot ni nanay makakaon na siya. Yaya, biya na ni siya, bida. Sige, nagsugal. Ang damag ka, sige, pag-sugal. Wala tayo mahimo, iya man ang kalipay. Ato na ko, Ador. Nato, ko? Mura maglayo kayong amo. Over na sad kaayo. Over, bitaw. Naradas unahan gamay. Bye, ato na ko. Sige. Natog parang orasa si tatay. O kung nauli naman o galing si nanay, natog na sa dun siya. Mulawas na lang ko sa kusina, aron maluto na ako ning dana kong labas nga ista. Timing kay ang pag-adto na ko sa merkado da. Magi pag-abot sa kong suki nga labasera. Nakahangyo kitahon ko. Uy, unsa ron? Sa kusina man gikan? Anak, Ginoo ko, Pia. nagkadugo ka. Pia. Masa nahitabo, tay? Kasi nagbuhat ini nimo, ha, tay? Agay, mau pa'y nasamad ng tuhod na ko. Imo pa mangyong kong piton, uy. Agay. Ay, sorry. Sorry, tay. Nga napasat nga na maganda sa sahog, nagyak ka. Unsa man, gipulaan na kaglingkod sa imong wheelchair. Okay. Nasamad ka, oh. Alibi, tabangan ti kang makalingkod, dali. Gigutom naman kung kayo ko. Gabi pa kong gigutom, pero ako na lang gikatog. Unsa? Wala ka pagkadaan ni nanay. Wa. Pagbiya ni mo, mibiya sab siya. Wa pa mauli ang tudron. Ay, paitang nanay, uy. Nakamata magugkos kahapdo sa akong tiyan. Mao nga, magkuha unta kong tubig nga mainom.
Pagkabot na ko sa butangan as baso, nahugos akong gilingkuran. Dungan sa pagkahug sa baso. Mao nga, nasamad ko. Totoo na kang balik sa inyong kwarto kay magluto ko og sayo, tay, ha? Said Celebrity Beauty Show. Sa may gisulti sa mga naka-observe sa imuhang changes sa imuhang pamanit. Anak akong pag-umangkon nga siya, umpay nang gigamit. Celebrity. Wow. Wow. Namus good ka siya. Ipapag-show dara, oy, lagi siya. Gigamit. Hindi siya, sige siya, mag-try po. Wow. So, nagamit po siya Mag-try ron. po siya. Oo, puti man siya daan, ma'am. Okay. So, ano siya, tinood good siya. Maraming habis di po gamay-gamay siya. Kaya mag-upa lang, murag upat pa lang kaadlaw siya nagamit. Said Celebrity Beauty Show. Said Celebrity Beauty Show. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin. Ako'y napatingin sa dalagang nababalot. Mga higala sunda uban pa mga sumpay niya atong sugilanon nga naguluhan. Pia Papaya! Sugilanon nga sinuwat ni Fergus, ubos sa direksyon ni Alan Gulyat na Corda, spinner, Alwin na Corda, audio editor, Randy Tayad. Dalit yapon kaninyo sa SID Marketing Incorporated.